moments later. Bunal. Sa mga taga-konsulasyon, kung mo dapit sa laray, or basta within konsulasyon, ari lang mo sa singalan tindahan do. Abellanosa store. Fernando. Abellanosa store. So pwede mo order o bugas, free delivery. Isa pa. Within Konsolasyon, Liloan, Mandawi. Barato kayo. So asa man na siya mahimutang? Asa siya nahimutang sir? Unsay address ani? Ang address ani kung maabot mo SM Lason na ay Shell dara. First na skina sa Shell, straight lang. Gabot nila sa Tumoy. Nahipaskitan o nahagamay, kapilya. After sa kapilya, wala yung tindahan niya, na-fix wala. Ringgit. So nganong kaniman imong i-recommend sir unsa may benefits nga makuan? Benefits ninyo makuha. Barato kay lang baligya Kay diretso man siya palit sa supplier. Iligtas o pag reseller ba? Nga kapatong pa. So ang usay presyo sa siyempre, negosyo mong gapon eh. Sa presyo sa supplier, patong ra ng 5%. Okay, so nindot kayo na. Free delivery, di na mo kailangan mga ito, merkado, rasa. Di ba? Alright!